Salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo, nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno, sa simulan, sa langit mo mga, may dilakang tula, awit sa paglayang minamahal, ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaranyay kailan ang may magdidinig, lupa ng araw ng walang ipagsikpa, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay ng ating kamatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy. Diyos sa iyong Mindanao mabuhay,
Himahal na mong natawan, mauswagon masigla kung malipayon, pagkano sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabalaan o kamalipayon, di sa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahon sa'yo kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaw mong natawan, bisag usab pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan, magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang tanaw mong natawan, bisag-usab pa man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan, magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Alam na ba mo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Alay na, magkat-o na ta. Sa niaging Biyernes, atong nakatunan ang bahin sa letrang P. Karong buntaga, magkat-on kita og lain nga letra nga mao ang letrang F. Ug karon mga bata, ato una nga tan-awon o paminawon ang usa ka awit. Can you make the letter sounds? We can show you how. What letter shall we learn? Let's find out now. Let's learn about the letter F. This is a capital F. This is a lowercase f. You know how the F looks now. Let's make the letter F sound. F, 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 f. Yes! F is for frog. F is for farmer. F is for a fire truck. F is for fish. F is for family. F is for football. You know some F words now. Let's make the letter F sound. F, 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 f. Your turn. F, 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 f. F. Mga bata, inyong nakita o nadungog ang usa ka awit nga bahin sa letrang F. Inyong nakita nga ang dunay gamay o dako nga letrang F. O inyong usab nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang F. Karon mga bata, akong usbon, mao kini ang dako
nga letrang F. Akong usbon sa makausa mga bata. Mao kini ang dako nga letrang F. Mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang F. Akong usbon mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang F. Akong usbon sa makausa mga bata. Mao kini ang gamay nga letrang F. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba samtang ilitok ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Karong mga bata, paminawan ninyo ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang F. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang F. Paminawan ninyo kung unsaon pagitok sa tingog ni ini. Mauusab kini ang gamay nga letrang F. Paminawa usab ninyo kung unsaon pagitok ang tingog ni ini. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako o gamay nga letrang F. Nga putol-putol ang linya. Ako kining subayon mga bata, aron makasulat ako sa dako o gamay nga letrang F. Magsugod ako og subay sa dako nga letrang F nga adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Ug ako kining sundon sa pagsubay mga bata. Gikan sa taas, padulong sa ubos. O karon mga bata, ang sunod na kong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga pula. Og ako kining sundon, gikan sa wala, padulong sa tuo. Og ako nang nasulat ang dako nga letrang F nga adunay tingog nga ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya sa gamay nga letrang F. Ako kining subayon aron makasulat ako sa gamay nga letrang F. Sige mga bata, sundon nako ang arrow nga ito. Magsugod ako sa ubos sa blue nga linya. Ipakurba pawala, padulong sa blue nga linya. Ipakanaog hangtod sa blue sa ubos nga linya. Sunod na ko subayon mga bata, mao putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Ako kining sundon mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang gamay nga letrang F nga adunay tingog nga mga bata, na ako'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Okay mga bata, aduna kita'y hulagway sa dako ug gamay nga letrang F. Okay, karong mga bata, magduman kita sa paghikap
ug paglitok sa tingog niini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Sige, magdungan kita sa paghikap o paglitok. Ready? Utruha pa mga bata. Utruha pa sa makausa. Very good. Sunod, ato na punta sa gamay nga letrang F. Okay, ready? Utruha pa sa makausa mga bata. Utruha pa. Very good. Karon mga bata, aduna kita yung lagway sa dako ug gamay nga letrang F nga putol-putol ang linya. Karon, ato kining subayon aron makasulat kita og dako ug gamay nga letrang F. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good! Magdungan kita og subay mga bata. Magsugod kita sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Okay, ready? Gikan sa taas sa blue nga linya, padulong sa ubos sa blue nga linya. Okay, sunod mga bata. Ang atong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga arrow. Okay. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Sunod mga bata, natong subayon ang putol-putol nga linya nga adunay pula nga arrow. Gikan sa wala, diri sa pula nga linya, padulong sa tuo. Ug ato nang nasulat ang dako nga letrang F. Nakuha ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good. Sunod, ato na po subayon ang gamay nga letrang F nga putol-putol ang linya. Atong sugdan sa adunay arrow nga itom. Gikan sa ubos sa blue nga linya, pakurba pawala, padulong sa blue nga linya, ipakana o padulong sa ubos sa blue nga linya. Okay, sunod mga bata. Ang atong subayon mao ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga arrow. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ato nang nasubay ang gamay nga letra F. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good. Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang F. Sunda ang lagway sa porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang F. Tudloa ang lagway sa dako nga letrang F. O isulti ang tingog niini ngadto sa imong mama, papa, ug uban pang kauban ninyo sa panimalay. Sige, sulay na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, maayo! Ug karon, tudloa usab ang gamay nga letrang F ug ilitok ang tingog niini ngadto sa inyong mama, papa ug uban pang kauban ninyo sa inyong panimalay. Sige, sulay na mga bata!
Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, very good! Karon mga bata, ato nang nakatunan kung unsaon paglitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang F. Ug ato usab nakatunan kung unsaon pagsulat sa dako ug gamay nga letrang F. Para sa inyong unang nga buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako ug gamay nga letrang F. Sunda ang araw sa pagsubay ni ini. Alang sa dugang nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang F. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako ug gamay nga letrang F. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Popoy. Tala, magkatuna kita sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short a sound. Andama og paklia ang inyong English reading, Lesson 3, page 11. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short a. Mga bata, dinha usab inyong makita ang letrang A nga adunay tingog nga a. Og letrang D nga adunay tingog nga D. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita og rhymes nga add. Karon mga bata, tudloa ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang B nga adunay tingog nga B. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga add, mahimo na kining b-add, bad. Akong usbon mga bata, b-add, bad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. B-add, bad. Atong usbon sa makausa mga bata. B-add, bad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang b-add, bad, sakto mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang D nga adunay tingog nga D. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga add, mahimo kini nga D, add, dad. Akong balikon mga bata. D, add, dad. Karon mga bata, magdungan kita
sa pagbasa. D, ad, dad. Balikon ta sa makausa mga bata. D, ad, dad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang d, ad, dad, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang L nga adunay tingog nga L. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ad, mahimo na kining lad, lad. Akong usbon mga bata. Lad, lad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Lad, lad. Usbon ta sa makausa mga bata. Lad, lad. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang lad, lad, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang M nga adunay tingog nga M. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ad, mahimo kini nga ad, mad. Akong usbon mga bata. Ad, mad. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ad, mad. Atong balikon mga bata. Ad, mad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ad, mad, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ad, mahimo na kining sad, sad. Akong usbon mga bata. Sad, sad. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sad, sad. Atong usbon pagbasa mga bata. Sad, sad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang sad, sad, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaunom nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang H nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga ad, mahimo kini nga ad, had. Akong usbon mga bata.
Ad, had. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. Ad, had. Balikon ta sa makausa, mga bata. Ad, had. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang ad, had, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikapito nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang F nga adunay tingog nga F. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ad, mahimo na kining F, ad, fad. Akong usbon mga bata. Ad, fad. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ad, fad. Atong usbon sa makausa mga bata. Ad, fad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ad, fad, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikawalo nga letra nga inyong makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang T nga adunay tingog nga T. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga ad, mahimo kini nga T. Ad, tad. Akong balikon mga bata. T, ad, tad. Magdungan kita sa pagbasa, mga bata. T, ad, tad. Balikon ta sa makausa, mga bata. T, ad, tad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa, mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang t, ad, tad, sakto mga bata. Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon ako kini pagbasa. Bad, dad, lad, mad, sad, had, fad, tad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bad, dad, lad, mad, sad, had, fad, tad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 12. Diha, inyong makita ang mga phrases. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A bad tad. Akong usbon mga bata. A bad tad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa.
A bad tad. Atong usbon mga bata. A bad tad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usba ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang a bad tad, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Has a pad. Akong usbon mga bata. Has a pad. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Has a pad. Atong usbon pagbasa mga bata. Has a pad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang has a pad, maayo mga bata. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Dad, sad. Akong usbon mga bata. Dad, sad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Dad, sad. Atong usbon mga bata. Dad, sad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang dad, sad, maayo mga bata. Karon, tudlua ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Alad, mad. Akong usbon mga bata. Alad, mad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Alad, mad. Usbon ta sa makausa mga bata. Alad, mad. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang alad, mad, maayo mga bata. Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong self-learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Mga bata, tudlua ang number 1 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Dad is sad. Akong usbon mga bata. Dad is sad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Dad is sad. Atong usbon mga bata. Dad is sad. Karon mga bata, kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Dad is sad, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 2 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tad is bad. Akong usbon pagbasa mga bata. Tad is bad.
Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Tad is bad. Atong usbon mga bata. Tad is bad. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balika pa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang Tad is bad, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 3 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. I see a pad. Akong usbon mga bata. I see a pad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. I see a pad. Atong usbon mga bata. I see a pad. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang I see a pad, sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang number 4 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The lad is mad. Akong usbon mga bata. The lad is mad. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The lad is mad. Atong usbon pagbasa mga bata. The lad is mad. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang the lad is mad, sakto mga bata. Start. Karon mga bata, tudlua ang number 5 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. He is sad. Akong usbon mga bata. He is sad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. He is sad. Atong usbon sa pagbasa mga bata. He is sad. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang he is sad, sakto mga bata. Karon mga bata, tudlua ang number 6 ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. I am mad. Akong usbon mga bata. I am mad. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. I am mad. Usbon ta sa makausa mga bata. I am mad. Karon mga bata, kamo na pud ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang I am mad, maayo mga bata. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 13. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga Mad
dad. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Mad Dad. Dad had a pad. Lad had no pad. He was sad. So he gets Dad's pad. Dad was mad. Kung gibasa ninyo ang basahon, sama sa akong pagbasa, sakto mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubaga ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 14. Lantawa ang hulagway sa wala ug badlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning materials, page 15. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badles ang nawala nga letra aron maporma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 physical education, malihok sa personal o kinatibuk ang luna, paabante, paatras o pakilid nga direksyon, taas, tunga-tunga o ubos nga level, tulid, kurba, zigzag nga pathway o agianan, diagonal o horizontal o pinahigda nga plane.
Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paglihok sa personal o kinatibuk ang luna, paabante, paatras ug pakilid nga direksyon, taas, tunga-tunga ug ubos nga level, tulid, kurba, zigzag nga pathway o agianan, diagonal ug horizontal o pinahigda nga plane. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka performance activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Physical Education, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, ang lihok o movement gikinahanglan nato para mahimo ang atong lawas nga himsog ug mahilayo sa sakit. Makabuhat kitag nagkalain-laing lihok base sa lokasyon, direksyon, level, pathway o agianan maingon man sa plane. Kani nga mga lihok makatabang kanato sa atong adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Sa paglihok sa lawas base sa lokasyon, anaa ang lugar sa luyo, atubangan, ilalom, ibabaw sa limitadong lugar ug dakong lugar. Sa paglihok sa lawas base sa direksyon, kini nagpakita og paglihok pataas, paubos, abante, atras, tuo o wala. Samtang sa paglihok sa lawas base sa level, ang relasyon sa lawas ngadto sa salog, aparatos o gitas-on sa luna, maubos man, kasarangan o taas. Sa paglihok sa lawas base sa planes, anaa ang agianan nga pinalingin, pinatakilid, pinataas o pinahigda. Pananglitan mga bata, molihok kita karon base sa lokasyon, direksyon, level, pathway o agianan, maingon man sa plane. Karon, lantawan ninyo ang unang hulagway. Ang hulagway nagpakita sa bawing o pagduko paubos. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gibutang iyang duha ka kamot sa iyang hawak ug miduko siya paubos. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikaduhang hulagway. Sa hulagway inyong makita ang shoulder lifting o ang pag-alsa sa abaga. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gibutang ang iyang duha ka kamot sa kilid og iyang gialsa ang iyang duha ka abaga. Mga bata, ang duha ka hulagway nga mao ang bawing o pagduko paubos o shoulder lifting o pag-asa sa abaga, mao kini ang mga lihok nga mabuhat sa personal space. Lantawan na pod ninyo ang ikatulo nga hulagway. Ang hulagway nagpakita sa running o pagdagan. Sa hulagway inyong makita nga iyang gitikang ang iyang tuo nga tiil o gibutang niya ang iyang duha ka kamot nga lebel sa iyang hawak nga porma sa pagdagan o running. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikaupat nga hulagway. Ang hulagway nagpakita sa skipping o paglukso. Sa hulagway inyong makita nga iyang gitikang ang iyang wala nga tiil o gibutang niya ang iyang duha ka kamot nga lebel sa iyang hawak nga porma sa paglukso o skipping. Mga bata, ang ikatulo ug ikaupat nga hulagway mao kini ang mga lihok nga mabuhat sa general space. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikalima ug ikaunom nga hulagway. Ang ikalima nga hulagway nagpakita sa forward o paabante. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gitikang ang iyang wala nga tiil nga porma sa paabante.
Lantawan na pod ninyo ang ikaunom nga hulagway. Ang hulagway nagpakita sa backward o paatras. Sa hulagway, inyong makita nga ang batang lalaki, iyang gitikang ang iyang tuo nga tiil paatras nga porma sa paatras o backward. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikapito nga hulagway. Ang hulagway nagpakita sa sideward directions o pawala og patuo. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gitikang og una ang iyang wala nga tiil padulong sa wala. Sunod, iya na pong gitika ang iyang tuo nga tiil padulong sa tuo, nga porma sa sideward directions o pawala ug patuo. Mga bata, ang ikalima, ikaunom ug ikapito nga hulagway mao kini ang mga lihok sa direksyon nga paabante, paatras, pawala ug patuo. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikawalo nga hulagway. Ang hulagway nagpakita sa low level o ubos. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki nag-push up siya sa salog nga nagpakita sa porma sa ubos o low level. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikasiyam nga hulagway. Mao kini ang middle level o tunga-tunga. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang giduko ang iyang lawas nga level sa iyang hawak nga porma sa tunga-tunga o middle level. Lantawan na pod ninyo ang ikanapulo nga hulagway mga bata. Mao kini ang high level o taas. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki nagtindog siya ug iyang giisa ang iyang duha ka kamot nga porma sa taas o high level. Mga bata, ang ikawalo, ikasiyam ug ikanapulo nga mga hulagway mao kani ang mga lihok sa ubos, tunga-tunga ug taas nga lebel. Karon, lantawan na po ninyo ang ikanapulog usa nga hulagway. Mao kini ang straight pathway o tulid. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gitikang og una ang iyang wala nga tiil nga subay sa tulid nga linya nga porma sa tulid o straight pathway. Karon, lantawan na po ninyo ang kanapulog duha nga hulagway. Mao kini ang curved pathway o pakurba. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gitikang pag-una ang iyang tuo nga tiil. Sunod ang wala nga tiil hangtod maporma niya o maagian niya ang pakurba o curved pathway. Lantawan na po ninyo ang kanapulog tulo nga hulagway mga bata. Mao kini ang zigzag pathway o pasigzag. Sa hulagway inyong makita nga ang batang lalaki iyang gitikang pag-una nga subay sa zigzag nga pathway ang iyang wala nga tiil. Mga bata, ang ikanapulog usa, ikanapulog duha o ikanapulog tulo nga hulagway mao kini ang mga lihok sa tulid, pakurba o pazigzag nga agianan. Mga bata, lantawan na po ninyo ang ikanapulog upat o ang ikanapulog lima nga mga hulagway. Ang mga hulagway nagpakita sa body twisting o pagliso sa lawas sa diagonal o horizontal plane. Mga bata, ang ikanapulog upat o ikanapulog lima nga mga hulagway mao kini ang mga lihok sa diagonal o horizontal plane nga gibuhat pinaagi sa pagliso sa lawas. Karon, adto na pud kita sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4 and 5 sa inyong RBI learning materials.
Ilihok ang lawas base sa personal o general space nga lokasyon, paabante paatras patuo og pawala nga direksyon, taas tunga-tunga og ubos nga level, tulid pakurba og pasigzag nga agianan o pathway, ug diagonal ug horizontal nga plane. Butangi og check ang linya kung nabuhat kini og X usab kung wala. Para sa mga bata sa Grade 2 Physical Education, makalihok sa personal and general space, forward, backward, and sideward directions, high, middle, and low levels, straight, curve, and zigzag pathways, frontal, sagittal, and horizontal planes. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paglihok sa personal and general space, forward, backward, and sideward directions, high, middle, and low levels, straight, curve, and zigzag pathways, frontal, sagittal, and horizontal planes. Ang inyo sa buluhaton inighuman ni ining atong leksyon usa ka performance activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Physical Education, pages 1, 2, 3, and 4. Mga bata, ang lihok o movement gikinahanglan nato para mahimo ang atong lawas nga himsog ug mahilayo sa sakit. Makabuhat kitag nagkalain-laing lihok base sa lokasyon, direksyon, level, pathway o agianan maingon man sa plane. Kani nga mga lihok makatabang kanato sa atong adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Pananglitan, mulihok kita karon base sa lokasyon, direksyon, level, pathway o agianan maingon man sa plane. Lantawan ninyo ang unang hulagway. Sa unang hulagway, inyong makita ang bowing o pagduko paubos. Sige mga bata, atong buhaton ang bowing o pagduko paubos. Ready, set, go! Usba ninyo pagbuhat ang pagduko paubos. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, lantawan na pod ninyo ang sunod nga hulagway. Mao kana ang shoulder lifting o pag-alsa sa abaga. Sige mga bata, buhatan ninyo ang shoulder lifting o pag-alsa sa abaga. Nabuhat na ba ninyo ang pag-shoulder lifting o pag-alsa sa abaga? Maayo! Mao kadto ang mga lihok nga mabuhat sa personal space. Lantawan ninyo ang sunod nga hulagway. Diha inyong makita ang hulagway sa pagdagan o running. Sige mga bata, buhatan ninyo ang pagdagan o running. Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Inyo na bang nabuhat ang pagdagan o running? Maayo! Ato na po ta sa sunod nga hulagway nga mao ang skipping o paglukso. Sige mga bata, buhatan ninyo ang skipping o ang paglukso.
Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Nabuhat na ba ninyo ang skipping o paglukso? Sakto! Ang pagdagan o running o paglukso o skipping mao kana ang mga lihok nga mabuhat sa general space. Karon adto na pud ta sa sunod nga hulagway. Inyong makita ang hulagway sa forward-backward o paabante o paatras. Sige mga bata, atong buhaton ang forward-backward o paabante o paatras. Itikang ang inyong wala nga tiil. Sundan kini sa inyong tuo nga tiil. Og itikang paatras ang inyong tuo nga tiil, sundan kini sa inyong wala nga tiil. Sige mga bata, buhatan ninyo ang forward-backward o paabante o paatras. Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Nabuhat na ba ninyo ang paabante o paatras kalihok? Sakto! Karon adto na putta sa sideward directions o pawala o patoo nga lihok. Sige mga bata, itikang ang inyong wala nga tiil paingon sa wala. Og sundan kini sa inyong tuo nga tiil. Dayon, itikang na pod ang inyong tuo nga tiil paingon sa tuo. Sundan kini sa inyong wala nga tiil. Buhaton kini ninyo pakilid o sideward directions. Sige mga bata, buhatan ninyo ang sideward directions o pawala o patuo nga lihok. Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Inyo na bang nabuhat mga bata? Maayo! Maokad to ang mga lihok sa direksyon nga paabante, paatras, pawala, og patoo. Karon adto na pud ta sa mga lihok sa ubos, tunga-tunga og taas nga level. Sa unang hulagway inyong makita ang lihok nga nabuhat sa low level o ubos. Iyang gitukod ang iyang duha ka tiil ug duha ka kamot. Sige mga bata, sundan ninyo ang anaa sa hulagway. Usban ninyo pagbuhat mga bata. Inyo na bang nabuhat ang lihok sa low level? Karon adto ta sa middle level o tunga-tunga. Diha inyong makita nga gidupa ang duha ka kamot. Sige mga bata, sundan ninyo ang ikaduhang hulagway. Mao kana ang lihok nga mabuhat sa middle level. Usban ninyo pagbuhat mga bata. Inyo na bang nabuhat ang lihok sa middle level?
Karon adto na pud kita sa high level o taas. Diha inyong makita nga ang duha ka kamot giisa kini. Sige mga bata, buhatan ninyo ang lihok sa high level. Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Inyo na bang nabuhat mga bata? Sakto! Mao kadto ang mga lihok sa ubos, tunga-tunga ug taas nga level. Karon adto na pud ta sa mga lihok sa tulid, pakurba ug pazigzag nga agianan. Ang unang hulagway nga inyong makita, nagpakita sa straight pathway o tulid. Karon, inyong buhaton ang straight pathway o tulid nga lihok. Sige mga bata, baklay kamo sa straight pathway o tulid nga lihok. Balikan ninyo pagbuhat mga bata. Nabuhat na ba ninyo ang tulid nga lihok? Karon adto na pud kita sa curved pathway o pakurba. Buot pasabot ang inyo ang lihok pakurba usab. Tikang kamo sa pakurba nga pathway o agianan. Sige mga bata, sundan ninyo ang anaa sa hulagway. Usban ninyo pagbuhat mga bata. Nabuhat na ba ninyo ang kurba nga lihok? Karon, adto na pud ta sa zigzag pathway o pazigzag ang inyong lihok. Sige mga bata, buhatan ninyo ang pazigzag nga lihok. Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Mao kadto ang mga lihok sa tulid, pakurba o pazigzag nga agianan. Karon adto na ta sa sunod nga mga hulagway. Ang una mao ang jumping jacks. Sige mga bata, buhatan ninyo ang jumping jacks sa frontal plane. Buot pasabot, mulukso kamo ug inyong iisa ang inyong duha ka kamot kada lukso ninyo. Sige mga bata, buhatan ninyo ang jumping jacks. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Lantawan ninyo ang sunod nga hulagway. Mao kana ang forward bend sa sagittal plane. Diha inyong makita nga kitikang ang tuo nga tiil ug gibend kini. Buhatan ninyo ang anaa sa hulagway mga bata. Buhatan ninyo pag-usab. Inyo na bang nabuhat ang forward bend?
Maayo! Karon adto na pud kita sa side to side sa vertical plane. Ang side to side mao kana ang paglihok o pagliso sa inyong lawas kilid sa kilid. Ilihok ang inyong lawas paingon sa wala ug ilihok pagbalik ang inyong lawas paingon sa tuo, side to side. Sige mga bata, buhatan ninyo ang ikatulong hulagway. Buhatan ninyo pag-usab mga bata. Inyo na bang nabuhat ang side to side mga bata? Maayo! Mao kadto ang mga lihok sa frontal plane o ang paglihok kilid sa kilid o patuo pawala, sagittal plane o ang paglihok paatubangan o palikod, o horizontal plane nga gibuhat pinaagi sa pagliso sa lawas. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 4, 5, and 6 sa inyong RBI learning materials. Ilihok ang lawas base sa personal o general space nga lokasyon, paabante, paatras, patuo o pawala nga direksyon, taas, tunga-tunga o ubos nga level, tulid, pakorba o pazigzag nga agianan o pathway o frontal, sagittal o horizontal nga plane. Butangi og check kung nabuhat kini og X kung wala. Para sa mga bata sa Grade 1 English, maila ang mga pulong naggaray o rhyming words sa nadungog nga nursery rhymes. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa mga pulong naggaray o rhyming words sa nadungog nga nursery rhymes. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 English, pages 1 and 2. Mga bata, rhyming words are pair of words having the same final sound. Rhyming words are two or more words or phrases that end in the same sound. Nursery rhymes is a short poem or song for children that often tells a story. For example, listen to this nursery rhyme and let's recognize the rhyming words. I had a little pony. I had a little pony. His name was Dapple Gray. I lent him to a lady to ride a mile away. Mga bata, the word pony does not rhyme with the word gray. But the words pony and lady have the same final sound, while gray and away have also the same final sound. The words gray and away are rhyming words. Pony and lady are rhyming words because they have the same final sound. Gray and away are rhyming words because they have the same final sound. Pony and lady, gray and away. Mga bata, for more information, kindly read your self-learning materials on page 5. For your activity on pages 5 and 6, listen to another nursery rhymes, then recognize rhyming words. Put check on the box if a pair of words rhyme.
and x if it is not. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabili nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, identify and describe the different kinds of quadrilaterals: square, rectangle, parallelogram, trapezoid, and rhombus. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to identify different kinds of quadrilaterals. Today, let us learn how to describe the different kinds of quadrilaterals: trapezoid and parallelogram. We've also learned in our previous lesson that trapezoid is a quadrilateral that has exactly one pair of parallel sides, while parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are parallel and equal. Now, for example 6, kindly open your RBI learning materials on page 14. Let us describe the different kinds of quadrilaterals, trapezoid and parallelogram. Unahon nato ang trapezoid. Diha sulod sa kahon inyong mabasa ang information sa trapezoid. Trapezoid is a quadrilateral that has exactly one pair of parallel sides. Sa ubos, inyong makita ang usa ka table nga naay tulo ka columns. Sa unang column, inyong makita ang drawing or visualization sa trapezoid nga atong i-describe. Inyong makita diha sa visualization or sa drawing sa trapezoid nga aduna siya'y one pair of parallel sides. Sa second column, inyong mabasa ang instruction on how to describe trapezoid. So para ma-describe nato ang trapezoid, atong iunag sulat ang word nga trapezoid. Dayon, sundan sa ihang pair of parallel sides nga makita sa iyang drawing. Sa ikatulong nga column, inyong mabasa ang description sa trapezoid based sa instruction o sa drawing nga gipakita. Trapezoid has exactly one pair of parallel sides. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon adto ta sa ikaduhang example, ang parallelogram. Sulod sa gamay nga kahon, inyong mabasa ang information about sa parallelogram. Parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are parallel and equal. Sa ubos, inyong makita ang usa ka table nga naay tulo ka columns. Sa unang column, inyong makita ang visualization or drawing sa parallelogram. Inyong makita dira nga ang opposite sides sa parallelogram kay parallel o equal. Sa ikaduha nga column, inyong mabasa ang instruction on how to describe parallelogram. So para atong ma-describe ang parallelogram, atong isulat og una ang word nga parallelogram. Dayon, isunod natog sulat ang iyahang characteristics. So sa ikatulong nga column, inyong mabasa ang description sa parallelogram base sa instruction ug sa drawing nga gipakita. Parallelogram is a quadrilateral in which opposite sides are parallel and equal. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 15. You are going to describe the different kinds of quadrilaterals, the trapezoid and parallelogram. Now it's time for you to do your activity.
Para sa mga bata sa Grade 4 English, distinguish between general and specific statements. Mga bata, today we're going to learn how to distinguish between general and specific statements. Mga bata, kindly open your self-learning materials page 1. In the information, you can see and read that paragraph are groups of sentences that share a common idea. They are all written about a certain topic. It is often include examples or evidence to support a topic, idea, or opinion. A paragraph has 3 parts: introduction, body, and conclusion. Mga bata, in your self-learning materials, you can see a graphic organizer about the parts of the paragraph. Now, kindly open your self-learning materials page 2. Let us elaborate the 3 parts of the paragraph. Main idea is the main point or concept of the paragraph. It is usually found in the topic or key sentence, but there are some main ideas that are implied or not given, but are shown through the topic or key sentence and supporting details. To figure out the main idea, ask yourself this question: what is being said about the person, thing, or idea or the topic? How to find an implied main idea? Read the passage of text. Ask this question to yourself: what do each of the details of the passage have in common? In your own words, find the common bond among all the details of the paragraph and the author's point about this bond. Next is topic or key sentence. Is general statements that states the main idea. General statement covers broad categories of people, things, or ideas and usually express the overall aspects, characteristics, or elements of these categories. General statement communicates the broad topics that need to be explained further if readers are to understand them in depth. Next, supporting sentences. Supporting sentences are specific statements or details to support the topic or key sentence. Specific statements offer support. They usually express distinct characteristics, clarify, explain, and illustrate general ideas referring to a particular individual, things, or ideas. The supporting sentences should all point out to the main idea or the topic or key sentence. Next is concluding statement. Concluding statement indicates that you are bringing closure to a paragraph. Your concluding sentence should wrap up your entire argument and provide guidance to your readers about what to do with the information you have just given them. Mga bata, in your self-learning materials page 3, in example 1, you can see and read that a paragraph is composed of general and specific statements. To be able to write a good paragraph, let's first distinguish specific statements from general statements in this paragraph. Let us encircle the general statements and underline the specific statements. My dog, Blackie, is so much fun to play with. One of the reasons
His fun is because he loves to play with me, especially catch. He follows me anywhere with a toy and drop it on my foot so I can pick it up or kick it. Additionally, he can catch anything he desires, but his favorite is frisbee. Finally, he loves it when I pretend like I'm dead, and he runs over to lick me. All these reasons show why I really have fun playing with my dog, Blackie. Mga bata, let us read the encircled sentence. My dog, Blackie, is so much fun to play with. Mga bata, this sentence is being encircled because this is an example of general statements as it covers a broad topics that need to be explained further if readers are to understand them in depth. It says, my dog, Blackie, is so much fun to play with. The statement does not end there. There are details, reasons behind, or explanation that will support that makes the dog Blackie fun to play with. And that makes my dog Blackie is so much fun to play with a general statement. Mga bata, now let us read the underlined sentences from the paragraph. One of the reasons he's fun is because he loves to play with me, especially catch. He follows me anywhere with a toy and drop it, so I can pick it up or kick it. Additionally, he can catch anything he desires, but his favorite is frisbee. Finally, he loves it when I pretend like I'm dead, and he runs over to lick me. Mga bata, these sentences are being underlined because these are examples of specific statements as it expresses distinct characteristics, clarify, explain, and illustrate specific ideas referring to a particular animal, which is the dog. Mga bata, these specific statements support the general statement, my dog, Blackie, is so much fun to play with. Mga bata, now for another example, kindly open your self-learning materials, page 4. Mga bata, let us read the paragraph. Josh is a great football player. He practices every day after school and during weekend. Josh plays for his school's football team. This year, he has scored 8 goals. Josh can also run very fast with the ball. He can also kick the ball very far. Josh aims to be a national football player someday. Mga bata, let us read the encircled sentence. Josh is a great football player. Mga bata, this sentence is being encircled because this is an example of general statements as it covers broad topics that need to be explained further if readers are to understand them in depth. It says, Josh is a great football player. The statement does not end there. There are details, reasons behind, or explanation that will support that makes Josh is a great football player, a general statement. Mga bata, now let us read the underlined sentences from the paragraph. He practices every day after school and during weekend.
Josh plays for his school's football team. This year, he has scored 8 goals. Josh can also run very fast with the ball. He can also kick the ball very far. Mga bata, these sentences are being underlined because these are examples of specific statements as it express distinct characteristics, clarify, explain, and illustrate specific ideas referring to a particular individual or person who is Josh. These specific statements support the general statement, Josh is a great football player. And for your activity 1, kindly open your self-learning materials page 5. Encircle the general statement and underlined the specific statements in the paragraph. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 Mathematics, identify percentage, rate or percent, and base. Mga bata, yesterday we learned how to visualize percent and its relationship to fractions, ratios, and decimal numbers using model. Today, we are going to learn how to identify percentage, rate or percent, and base. Yesterday, we also learned that percentage is a part of a whole. Base is the whole or total. It follows the preposition of. Rate is the number with percent symbol. Now, kindly open your self-learning materials, page 6. You can see and read an example on how to identify the percentage, rate or percent, and base. Let us determine the percentage, rate or percent, and base by finding the term inside the box through its given meaning. Mga bata, in your self-learning materials, you can see a box. Inside the box, you can read the percentage, rate or percent, and base. Number 1. Blank is the whole or total. From the given meaning on the information, base is the whole or total. Therefore, our answer is base. Number 2. Blank is the number with percent symbol. From the given meaning on the information, rate is the number with percent symbol. Therefore, our answer is rate. Number 3. Blank is part of a whole. Mga bata, from the given meaning on the information, percentage is a part of a whole. Therefore, our answer is percentage. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, you are going to determine the percentage, rate or percent, and base by finding the term inside the box through its given meaning. Ngayon mga bata, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 Health, na isusulat ang konsepto ng gateway drugs. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano na isusulat ang konsepto ng gateway drugs. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 24. Inyong makikita at mababasa sa impormasyon na ang mga gateway drugs ay mga drugs o substance na isa sa mga sanhi
o nagtutulak sa isang tao upang gumamit at kalaunan ay malulong sa masamang bisyo tulad ng paggamit ng iligal na droga. Ang sigarilyo at alak ayon sa mga pananaliksik ay ang mga pangunahing gateway drugs na maaaring humantong sa paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Sinasabing ang alkohol, nikotin, at iba pang sangkap sa mga gateway drugs ay nakakaapekto sa sistema ng utak, kaya nagdudulot ng pangangailangan o urge sa isang tao na gumamit ng mga iligal na droga na tinatawag din na mga hard drugs. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 25. Para sa halimbawa, tingnan at pag-aralan natin ang konsepto ng gateway drugs. Ang gateway drugs ay drugs o substance na isa sa magiging sanhi sa isang tao upang gumamit at malulong sa masamang bisyo. Ito ay nakakaapekto sa sistema ng utak, kaya nagdudulot ng pangangailangan o urge sa isang tao na gumamit ng iligal na droga. Halimbawa ng gateway drugs na maaaring humantong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay ang sigarilyo at alak. Ngayon mga bata, pag-aralan natin kung paano sumulat ng konsepto ng gateway drugs. Mga bata, ang unang isusulat ay ang kahulugan ng gateway drugs. Mga bata, mababasa at makikita natin ang kahulugan ng gateway drugs sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng isang beses at sa itaas na bahagi ay may nakalagay na unang bilang. Basahin natin mga bata. Ang gateway drugs ay drugs o substance na isa sa magiging sanhi sa isang tao upang gumamit at malulong sa masamang bisyo. Ang susunod na isusulat ay ang epekto ng gateway drugs. Mga bata, mababasa at makikita natin ang epekto ng gateway drugs sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng isang beses at sa itaas na bahagi ay may nakalagay na dalawang bilang. Basahin natin mga bata. Ito ay nakakaapekto sa sistema ng utak, kaya nagdudulot ng pangangailangan o urge sa isang tao na gumamit ng iligal na droga. Ang susunod na isusulat ay ang halimbawa ng gateway drugs. Mga bata, mababasa at makikita natin ang halimbawa ng gateway drugs sa loob ng kahon. Ito ay sinalungguhitan ng isang beses at sa itaas na bahagi ay may nakalagay na tatlong bilang. Basahin natin mga bata. Halimbawa ng gateway drugs na maaaring humantong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay ang sigarilyo at alak. Ngayon mga bata, kung pagsama-samahin natin ang kahulugan, epekto, at halimbawa ng gateway drugs, makakabuo tayo ng halimbawa ng pagsulat sa konsepto ng gateway drugs. Basahin natin mga bata ang konsepto ng gateway drugs na inyong makikita sa loob ng kahon. Ang gateway drugs ay drugs o substance na isa sa magiging sanhi sa isang tao upang gumamit at malulong sa masamang bisyo. Ito ay nakakaapekto sa sistema ng utak, kaya nagdudulot ng pangangailangan o urge sa isang tao na gumamit ng iligal na droga.
Halimbawa ng gateway drugs na maaaring humantong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay ang sigarilyo at alak. Mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 26. Isulat ang konsepto ng gateway drugs sa loob ng kahon. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, solves routine and non-routine problems involving subtraction of integers using appropriate strategies and tools. In our previous lesson, we learned how to solve non-routine problems involving subtraction of integers using appropriate strategies and tools. Today, let us learn how to solve routine problems involving subtraction of integers using appropriate strategies and tools. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 5. We could also use routine method in solving word problems involving subtraction of integer. Karon, akong basahon ang sample problem 1 nga naa sulod sa kahon. John and Carl participated in a race. John ran a distance of 6 kilometers. Carl ran a distance of 5 kilometers. What was the difference in the distance they ran in the race? So para atong maansiran ang problem, let us follow these steps. Step 1. Understand. Sulod ani nga step, kinahanglan nato ansiran ang duha ka question. Ang una nga pangutana is, what is asked? Unsa man ang gipangutana sa problema? The problem asked for the difference in the distance they run in the race. Ang sunod nga pangutana under ani nga step is, what are the given facts? Unsa man ang mga impormasyon nga gihatag sa problem. So based sa problem nga akong gibasa, these are the given facts. John ran a distance of 6 kilometers. Carl ran a distance of 5 kilometers. So mauto ang mga pangutana sa step 1. Karon adto ta sa step 2. Plan. Aduna lamay usa ka pangutana nga atuang ansiran. What is the number sentence? So, the number sentence is open parentheses, positive 6, close parentheses, minus, open parentheses, positive 5, close parentheses, equals n. Karon. Sunod nga step is solve. Atuang isolve ang problem by answering the number sentence nga atuang naporma, which is open parentheses, positive 6, close parentheses, minus, open parentheses, positive 5, close parentheses, equals n. Sa pag-solve, ang una natong buhaton is atuang ilisan or i-change ang sign sa atong subtrahend, which is positive 5, para atong makuha ang iyahang additive inverse. Ang additive inverse sa positive 5 is negative 5. So, ang equation mahimo ng open parentheses, positive 6, close parentheses, minus, open parentheses, negative 5, close parentheses, equals n. Sunod natong buhaton is atuang i-add
or i-plus ang mga integers. So the equation becomes open parentheses, positive 6, close parentheses, plus open parentheses, negative 5, close parentheses, equals n. Inyuhang makita nga ang minuend which is positive 6 ug ang atoang subtrahend which is negative 5 have different sign. Remember nga kung mag-add ta og integers having different signs or lahi ang signs, atua lang i-minus ang mga integers. Dayon, kopyahon ang sign sa mas dako nga integers. Sa pagpili kung asa ang mas dako nga integer, atua lang i-disregard ang ilahang sign. So 6 minus 5 equals 1. Dayon, disregarding their sign, mas dako ang 6 kaysa 5. So, ato ang kopyahon ang sign sa integer ni number 6, which is positive. So, ang ato ang answer is positive 1. Positive 6 plus negative 5 equals positive 1. So, our final answer is the difference in distance is 1 kilometer. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity 2, kindly open your RBI learning materials on page 6. You are going to solve the problem below using routine method. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 science, describe the uses of simple machines. Mga bata, yesterday, we learned how to describe characteristics of simple machines. Today, we are going to learn how to describe uses of simple machines. Yesterday, we also learned that a simple machine uses a single applied force to do work against a single load force. It makes work easier, faster, and more convenient because less effort or force is exerted. Simple machines include number 1, lever, number 2, wheel and axle, number 3, pulley, number 4, inclined plane, number 5, wedge, and number 6, screw. Now, let us go back to our situation that I have read yesterday. Dino wants to cut a string for the clothesline. To cut the string for a clothesline, Dino uses a scissor to do his task. Mga bata, the situation shows the use of a simple machine which is a scissor. An example of a lever. A lever is a simple machine that is used to separate, push, pull, and lift things. Now, let us describe the use of a simple machine. To describe the use of a simple machine, write first the name of the simple machine. Mga bata, you can read the name of the simple machine in the situation which is found inside the box. It is numbered 1. A scissor.
then followed by the user of the simple machine. Mga bata, you can read the user of the simple machine in the situation which is found inside the box. It is numbered 2. Dino. Then, followed by the use of the simple machine. You can read the use of the simple machine in the situation which is found inside the box. It is numbered 3. The use of the simple machine is to cut the string for a clothesline. Now, let us read the example on how to describe the uses of simple machine, which is found inside the box. A scissor is used by Dino to cut the string for a clothesline. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly read the remaining examples which are found in your self-learning materials. After you read the remaining examples, kindly open your self-learning materials on pages 30, 31, and 32. For your activity, you are going to describe how a simple machine is used in its situation. To describe the use of a simple machine, write first the name of the simple machine, followed by the user of the simple machine, followed by the use of the simple machine. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa grade 6 TLE, identifies recyclable products or waste materials made of wood, metal, paper, plastic, and others. Mga bata, today we are going to learn how to identify recyclable products or waste materials made of wood, metal, paper, plastic, and others. Your activity after this lesson is a written activity. Kindly open your RBI Learning Materials page 35. In the information, you can see and read that recyclable products or waste materials are materials that has been recovered or diverted from the non-hazardous solid waste stream for purpose of reuse, recycling, or reclamation, and a substantial portion of which is consistently used in the manufacture of products, which may otherwise be produced using raw materials. Example: Number 1, aluminum cans. Number 2, car bumpers. Number 3, cereal boxes. Number 4, comic books. Number 5, egg cartons. Number 6, glass containers. Number 7, laundry detergent bottles. Recycling is the process of converting waste materials into new materials and objects. Now, for our example, kindly open your RBI Learning Materials page 36. Let us identify recyclable products or waste materials and write its composition if it is made of wood, metal, paper, bottle, and plastic. Mga bata, kindly look at the picture that you can see in your RBI Learning Materials. In the first column, you can see the recyclable products or waste materials. In the second column, you can see its composition. Recyclable products number 1 is made of plastic. Recyclable products number 2 is made of bottle. Recyclable products number 3 is made of wood. Recyclable products number 4 is made of metal. Recyclable products number 5 is made of paper. Now, for your activity, kindly open your RBI Learning Materials page 37.
Identify recyclable products or waste materials and write its composition if it is made of wood, metal, paper, bottle, and plastic. Mga bata, now it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Happy Wednesday morning! Good morning to our learners. Today is Wednesday, March 2, 2022. Welcome sa atong ikatulong adlaw sa pagkaton karong si manahuna. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. I am Teacher Michelle from Taguite Elementary School. I am Teacher Ron, gikan sa Ginalaban Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. Yes. So here are the competencies for today. Let's start with the grade 1 English with the competency, recognize rhyming words in nursery rhymes heard. Okay, for grade 2 physical education, moves in personal and general space, forward, backward, and sideward directions, high, middle, and low level, straight curve and zigzag pathways, frontal, sagittal, and horizontal planes. Yes, and for our grade 4 English, distinguish between general and specific statements. For grade 4 mathematics, we have identify and describe the different kinds of quadrilaterals. We have the square, the rectangle, the parallelogram, trapezoid, and the rhombus. Yes, for grade 5 mathematics, we have identify percentage, rate or percent, and base. Yes, and for our grade 6 mathematics, solves routine problems involving subtraction of integers using appropriate strategies and tools. And for grade 6 English, the competency science, the competency is describe the uses of simple machines. Yes. Okay. Stay tuned, learners, because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Yes, and sige mga bata, pag andam-andam na, kay magsugod na ta sa atong leksyon karong adlaw. Okay, we will start it with our grade 1 English. Yes. Okay, so naatay competency nga, recognize rhyming words in nursery rhymes heard. Yes. So what are these rhyming words? So rhyming words are pair of words having the same final sound. Yes. They are two or more words or phrases that end in the same sound. So Yes. pareha sila katapusan niya Tingog, sound. yes. Nursery rhyme is a short poem or song for children that are often tells a story. Yes, we love nursery rhymes, no? Even though we are old. Okay, sige. So, mga bata, natin example din ha sa nursery rhyme. Sige, Ma'am Michelle, can you read it? Okay, this nursery rhyme is titled Little Miss Muffet. Okay? Little Miss Muffet sat on a tuffet, eating her curds and whey. Along came a spider who sat down beside her and frightened Miss Muffet away. Yes. Okay. So as you have seen, there sa to ang nursery rhyme, we have dati mga colored Yes. na mga words, diba, ending. So, we will identify kung asa dira ang mga Rhyming rhyming words. words. Yes. Okay. Now, let's read the first line. Little Miss Muffet. The last word is Muffet. Yes. Okay, the second line, sat on a tuffet. So, the last word is tuffet. So, if atong basahon si Muffet o si tuffet, di ba, pareha siya yes. og Sound. sound. So, therefore, Ending silang sound. duha is Rhyming rhyming words, words. yes. Now, pag-identify, no? Okay, Yes. sige, Sir Ronald, sunod. Sige daw. Okay, for the second one, the third line, we have eating her curds and whey. So, ang iya pong karayman na teachers o mga bata is the last line of the poem. So, and frightened Miss Muffet away. So, pareho sila og sound nga way og away. Yes. Okay. Naka-color, naka-indicate di ang mga bata nga color. I think that's yellow. Yellow. Yes, okay. Okay, so another pair of rhyming words din ha, mga bata, are this. Okay, so ako sang basahon ha ang isa ka line. Yes. Along came a spider who sat down beside her. O, di ba? So, they're colored as blue, spider, her. O, di ba? Yes. So, they have the same sound sa katapusan. So, they are called as Rhyming rhyming words. Words. Okay. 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 So, these are the following pairs of words that rhyme based from the rhyming word na Little Miss Muffet. They are called rhyming words because they have the same final sound. We Yes. have Muffet, Tuffet, way, away, and spider, and her. Yes. Okay, sige, Now, let's try another. this. This is a very familiar rhyming A nursery rhyme. nursery Yes. rhyme. Sige. So, twinkle, twinkle, little star. Okay, ako sa basa ha? Yes. Sige. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above, the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Okay, so let's identify first. Unsay last na word sa first line, Sir Ronel? Sa first. Sa first line, unsay Okay. last na word dira? The last word is the star. Star. Yes. So unsa kahay rhyming word? Unsa kahay word na ka-rhyme niya based Since ang star, ato R, yes, R. can be found in the second line. Yes, the Okay. R. So we have there star and R. R. Okay, third line we have high. Ang iya hapong ka-rhyme is sky. Yes. Okay. Then on the fifth line, we also have the same star and R, R. yes. So muna siya yung mga sets of rhyming words. Yes. So, again, no, sa iyo lang siya makita ang mga bata, kay kasagaran na siya sa end gid siya. Yes, sa end siya. End sound, end mga words sa isa ka, nursery rhyme nga kala isa ka line, and next line. Inyo na siya lang basahon, dali na kayo sila ma-identify. Yes. Okay? Sige. Okay, so let's move on to grade 2. Physical yes. education with a competency moves in personal and general space, forward, backward, and sideward directions, high, middle, and low levels, straight, curve, and zigzag pathways, and frontal, sagittal, and horizontal
plates. Yes. So, bisag na amo karon sa inyong mga balay mga bata, you could still do things nga pang exercise. O, Yes. so, na atong himuon karong adlaw. For grade 2 ni siya, Yes, no? grade two. For grade 2 and Grade 3, yes. Okay, sige. mga bata, ang lihok o movement gikinahanglan nato para mahimo ang atong lawas nga himsog og mahilayo sa sakit. Makabuhat kitag mga nagkalaing-lahing lihok base sa lokasyon, direction, level, pathway o agianan maingon man sa plane. Kini nga mga lihok makatabang kanato sa atong adlaw-adlaw nga mga buluhaton. Yes. Sige. Okay, so aduna tay mga pananglitan. So mao kini ang mga lihok nga mabuhat nato sa personal space. Yes. When we say personal Sa space, sulod, no? dira lang sa imong gitindugan, gibarugan. So you don't need to move nga madto pa ka sa gawas or Yes. madagandagan, personal space. So first is we have bowing or Yes. ang pagduko pa ubos. Syempre, Makita ninyo no sa picture kung di unsa na siya paghimo. Yes. So makita niyo sa picture din ha nga nayo sa kabata nga nagbow, nagduko. Yang igunitan diri iyahang Hawak, yes. and then higduko siya. Yes. So that is bowing o pagduko paubos. Yes. Ang ikaduha usab mga bata, makita po nato diha sa inyong sa tuo nga hulagway ang shoulder lifting o pag-alsa sa abaga. Yes. Alsahon lang nato ang atong abaga. So Yes. that's exercise already. Mm-mm. Oh, that's a good exercise. Okay, Okay. next. Next is mao kini ang mga lihok nga mabuhat nato sa general space. So, kinahanglan tag dako na space Yes, sa dako pagbuhat nga. ani. For example, pagdagan, syempre, kinahanglan gyud ta mo move from one place to Another, Okay, yes. dagan man ta. Next is skipping or Skipping. paglukso. So skip, Yes. jump. What's the difference with skip and jump? Ang skip kay hinagbay lang siya nga lukso. Actually, iyang Tikang, tiil. itik. Oo. Tika nga pinalukso. Yes, that's skipping. Okay, ang jump is duha ka tiil na siya. Idungan, So, yes. okay. Sige, next. Okay, mauusab kini ang mga lihok sa direction nga paabante, paatras, pawala og patuo. So ang makita nato diha mga bata sa left nga hulagway nga mao ang forward o pag-abante nga tikang. And then also the backward or paatras nga tikang. So pwede day na nga exercise ano. Yes. Forward okay. and backward lang. Okay, another, aside from forward or padulong sa atubangan and backward patalikod, dapat tayo ginatawag mga bata og sideward directions. Ang sideward, duha siya. Pwede pa left, pwede Yes. po siya pa Right, yes. Okay, so inyo lang i-move inyong mga foot, inyong mga feet, no? Ang isa ka foot ninyo is here sa right, pwede. Dili po sa pikas sa foot, left. Okay, sige, next. Okay, next. So, mo sab kini ang mga lihok sa ubos, tunga-tunga o taas nga level. So, we have low level, more siya ng squat. Push up. Push up. Yes. And then, mid-level. Then, we also have high level na mga movements. Yes. Okay, mausab kini ang mga lihok sa tulid, pakorba o zigzag nga agianan. So, makita nato diha sa pinaka left gyud nga hulagway is ang straight pathway o naglakaw siya sa usa ka tulid nga dalan. Yes. Nakita diha na stick diha sa no, color yellow. Okay, for the curved pathway, nagamit to sab siya og more something PC. Yes. Iyahang giporma og pakurba, so mo na yang sundon pag backline nga pakurba. Yes. Yes, and the other one, mga bata, ginatawag siya zigzag ga pathway, no? Ingana o. Okay. So, pwede na ito na siya buhaton kung wala mo'y PC. Pwede po niya siya drawingon sa balay. Mag-drawing mo og zigzag. And then you practice walking on the zigzag. Pwede na Yes. siya as a form of exercise and balance, actually. Yes. Test of balance. Okay. Now, lastly, we have mao kini ang mga lihok sa frontal plane o ang paglihok kilid sa kilid. Patuo o pawala, sagittal plane o ang mga paglihok paatubangan o palikod o ang horizontal plane nga gibuhat pinaagi sa paglihok Pagliso sa lawas. Yes. Okay, so an example of a frontal plane nga lihok is gitawag The itong jumping jacks. jacks. Yes. Then we Okay. also have sagittal, for sagittal plane, nato na sabtay forward bend. Okay. Yes. Forward and backward bend na siya. That's right. For vertical plane, we have also the side-to-side twist. Yes. Okay. Okay, so learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Sige, so mga bata, mabalik nata sa atong leksyon. So let us move into our grade 4 English. Yes. Na ay competency nga, distinguish between general and specific statements. Yes. Okay, sige. A paragraph is composed of general and specific statements. To be able to write a good paragraph, let's first distinguish specific statement from general statements in this paragraph. So, na yung mga paragraph nga babasa na to, teachers. Sige. Okay, so let me read this sentence. My dog Blackie is so much fun to play with. So this is an example of general statement as it covers a broad topic that Yes. need to be explained further if readers are to understand them in depth. Yes. Okay, so it says, my dog Blackie is so much fun to play with. Okay, so, but the statement there does not end. There are details, reasons behind mga explanation nga para makabalog yun ang reader nga mosuporta nga nung fun to play with yes. si dog Blackie. So, kana siya is broad statement Yes. siya. Kung ginatawag nato siya og General statement. Yes. Okay, sige. Okay, one of the reason he's fun is mao na ni sa specific, no? Ingon ani kay ganina, mga bata is ato na hisgutan ang general statement. So ingon ani usab ang kalahian sa specific statement. So basahon ako, teachers. One of the reason he's fun is because he loves to play with me, especially catch. He follows me everywhere with a toy and drop it so I can pick it up or kick it. Additionally, he can catch anything he desires, but his favorite is frisbee. Finally, he loves it when I pretend like I'm dead and he runs over to lick me. Yes. So as you can see, no, mga bata, kaning atong ginatawag og specific statements are supporting details, yes. no? Mura siya go further explain or describe sa imong General broad or statement. general Yes. statements. Nakaykadugang, Ma'am Michelle? So these are examples of specific statements as it expresses distinct characteristics. It clarifies, explains, and illustrates specific ideas referring to a particular animal, which is the dog. Yes. So these specific statements, it supports the General statements statements. that the dog Blackie is so much fun to play with. Yes. So another Okay. here, so mga bata, nato isa ka example yes. sa paragraph. Within this paragraph is already the general statement And the specific statement. Sige. Yes. Ako asang basahon ha. Yes. Sige, you try to identify dayon og asa ani ang general ug asa aning specific nga statements. Yes. Okay? Si Josh is a great football player. He practices every day after school and during weekend. Josh plays for his school's football team. This year, he has scored 8 goals. Wow! Josh can also run very fast with the ball. He can also kick the ball very far. Josh aimed to be a football player someday. Yes. Okay, so based from the paragraph that we have read, the general statement there is Josh is a great football player. Yes. So mo to siya general statement kay mo to siya nagsulti kung unsa di ay bahin tong mga other specific statements. Yes. Josh is a great football player because it covers a broad topics that need to be explained further or if readers are to understand them in depth. So it says Josh is a great football player. So the statement does not in there. There are details, so daghan pa kay mga detalye, no? Yes. Reasons behind or explanation that will support that makes Josh a great football player and that makes Josh is great football player a general statement. Okay, so as we go further, actually, mga bata, kay grade 4 man ino, yes. kanang mga ginatawag na sa general statement actually, mahimo na siyang topic sentence. Yes. Ato nyo sa 5, sa 6. Yes. Okay? Sige, next. So here are the specific statements na dayon. Mo na din siya mag-support nganong si Josh is a great football player. So we have there, he practices every day after school and during weekend. Then he plays for his school's football team. And this year, he has scored 8 goals.
And Josh can also run very fast with the ball, and he can also kick the ball very far. So these statements are called the specific statements because they support the general statement. Yes. Okay. Okay, so ingatuon na pag-identify mga bata, no? Sayon ra kaayo siya. Okay, so ang general statement, one sentence. Ang specific statements are all supporting details. Pwede siya duha, tulo ka sentences that would directly point to the general statement. Okay. Okay, stay tuned learners because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. TV,
mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's dangkop. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay mga bata, dili na to kalimtan ang atong ikaduhang attendance marker nga flash on your screen. Yes, again ha, ikaduhang attendance marker, ayaw kalimtipag, sulat. Sige, karon. Okay, so our competency for grade 4 mathematics, we have identify and describe the different kinds of quadrilaterals. We have the square, the rectangle, the parallelogram, trapezoid, and rhombus. Yes. Yeah. Okay, quadrilateral is a polygon having 4 sides, of course, upat yun nakabuok. 4 angles, of course, and 4 vertices or vertex, whose sum of interior angles is 360 degrees. So, kung i-total ang tanang angle niya is 360. Yes, actually, quadrilateral. The four from means the four. A word nga quad, di ba? Means, 4. Okay, yes. so maulan na yung tema ng mga bata ha. All mga shapes nga 4-sided, Yes. na siya 4 vertices and 4 angles are called quadrilaterals. That's okay, right. So naapod siya laing-laing mga klase. Okay, first, mga bata, is kitawag na to og trapezoid. Yes. Okay, so unsa di ay ng trapezoid? It is a quadrilateral that has exactly one pair only yes. one Usa pair lang jud. of parallel sides. So, Yes. when you say parallel sides, unsa gina siya, Sir Ronel? So, kung mag-isgot tag parallel sides mga bata, meaning, dili siya mag-abot, meaning, ang distance sa usa ka linya sa side, o the other side, equal yun na from point to point. Yes, No? so dili gyud sila magtagos yes. even you extended it miles Yes. away. Okay, so mo na gitawag nato og Trapezoid. parallel. Okay, so ang trapezoid mga bata na may drawing di anhi. Okay? Kay murag na clerical error ta sa atong example on your screen. Again, based on the example, ang trapezoid has one pair Yes. only of parallel sides, no? That's Ma'am right, Michelle? yes. Sige, so look on this illustration. Okay? Observary og ayo, aha ka diri sa upat ka sides. Ang dili gyud mag-meet if you extend the lines. Okay, so for example, ma'am, if ako ni siyang i-extend, kini Kana. siya nga line. Kani. Kani para a marker, ma'am Rayan. So if I am going to extend this line, kini siya ako extend ako siya diri. Tapos kana po siya is ako po na siyang extend up Yeah, to there. up to there. Dayon, di Kana ba siya iyahang tikas. kaatbang is this one man. So ako po na siyang i-extend. Tapos extend po na ako na dira. Ang ilahang lines here is mag-meet siya. Okay. Unlike Observable kaya na Ma'am Michelle is, tanawa, nagkaduol Liko, ilang yes. distance, Yes. no? Layo pa sila una, so nagkaduol sila. Nagkaduol. Yes. So meaning ani, at some point, mag-meet Intersected yun sila, yes. Okay. So, here- so, dili sila parallel. Yes, this is the Oh, parallel. That's right. Dili sila parallel. Pero This way. if these two sides akong extend, sa padulong dito, padulong Yes. diri, bisan pag kapila ni mo na siya extend, both these lines will never meet with So, each parallel other. siya. So, mo na siyang gitawag siya parallel. Yes. So, Their distance will be trapezoid, the same isa forever. lang ang Parangihara iyang gina siya. parallel side. Yes. So based on the meaning, ang trapezoid kuno nga lang siya one pair of parallel sides. So This pair. illustration is an example of a Trapezoid. Yes. Sige, Okay. another. We have also parallelogram. Parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are parallel and equal. So, since upat man ka sides ang atong quadrilateral, so we're referring to parallelogram. So, parallel ang both opposite sides. All, Yes. all opposite sides. yes. Kanya ka opposite sides. Parallel yun na siya, yes. Okay? So, another. Parallelogram mga bata is further classified into 3. Yes. Natay ginatawag og square,
rectangle o Rhombus, Okay, yes. sige. Unsa na square, Ma'am Michelle? So a square is a parallelogram that has 4 equal sides and 4 right angles. Yes. So, Pareha sides tas A. niya, Pareha parihara tas ka, tas A. Yes. Okay. Another. We have also rectangle. Rectangle is a parallelogram whose opposite sides are parallel and equal in length. It has 4 right angles. Sige, so ang difference sa square, pariha gyud tanan og sides Sides. and measurement. Sa rectangle, duha ang pariha. Ang duha ka Two kilid opposite sides o are duha equal. pod ka ibabaw or two opposite sides mao ang pariha. Yes. Okay? So another type mga bata sa parallelogram is the rhombus. Okay? Yes. It is a parallelogram with 4 equal sides but no right Angles, angles. yes. Yung sa na siya pagkuha, murag Murag slanting. Slant, yes. Or siya- Slanting siya nga square. Yes. Kaya ang square kay all right angles man yung vertices. Si katong si rhombus slanting siya so wala siya right angle. Or sa diamond, no? Nga, kanang sa Oo, card. siya diamond. Yes. Sige. So how Okay. to How to identify and describe. Yes. Okay, first is we have a visualization. Sa inyong SLM mga bata, makita ninyo diha ang visualization. Okay, kaduhang nga column is how to describe quadrilaterals and the last column is the description. So sa first dira nga column, makita diha ang visualization. So identify ninyo na if unsa na siya nga quadrilateral. So unsaon siya pag-identify, Teacher Michelle? So, identifying kung unsa na siya nga klase nga quadrilateral, we should always remember kung aduna ba siya parallel sides, or yes. pair of parallel sides, o ipon ninyo kung pila ka buok pair of parallel sides siya aron makabalutag unsa na siya nga quadrilateral. So, in describing this kind of quadrilateral, we should write first, di ba kay one pair man iyang naman siya parallel. one pair of parallel side. Therefore, siya kay Trapezoid, yes. So, in describing trapezoid, you are going to write first trapezoid, Yes. then followed by the pair of parallel sides it has. Okay, Yes. sige. So mga bata, actually, para masayon pod, pwede po mo mabalik sa information. And yes. nyo dito kung unsa tong mga descriptions dito. And then, you try to see kung unsa din ang nasa visualization. Okay, so again, no? Another example. Sa description guys sa trapezoid. Yes. How? Again, unsa yung buhatan una? Ang Ang ngalan, niya. yes. Kangalan So, sa siya is trapezoid. trapezoid, Manang yes. sa picture. Then you write how many pair Of of parallel parallel sides sides. it has. Okay, Yes. so for example, ang trapezoid man, no? So trapezoid has exactly one pair of parallel sides. So ano una siya pag-describe? Okay. Sige, another. Okay, Teacher Michelle? So we have the second one is we have parallelogram. Based from the information given, a parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are parallel and equal. So atong Yes. visualization nakita nato dira nga there are two opposite sides nga equal Yes. or pariha and parallel. So that means na kanang nasa visualization nato is an example of a parallelogram. In writing or describing a parallelogram, isulat na to daan ang word na parallelogram, then followed by the characteristics that it has. Yes. So the description will come this way, that like parallelogram is a quadrilateral in which opposite sides are parallel and equal. Okay, that's right. Sige, next. Okay mga bata, for your activity, so sama sa mong ginaingon kaganina, pareho raw sab ang inyong pagabuhaton din ha. So, ang inyo lang i-fill in din ha is ang the third column which has the word description. So, diha ra gyud sila mag-focus teachers. Okay? Sige. Okay, Teacher Michelle? So, I think that's clear already. Let's move on to Math 5 with the competency, identify, percentage, rate or percent, and base. Yes. So I guess gisugdan na siya discuss kahapon mga bata, no? Okay, so what is the percentage di ay? Okay, so mga bata, when you say percentage, it is a part of a whole. Yes, When you say that's right. base, it is the whole or total. Okay? And the rate is the number with kanang percent sign. Yes, that's okay. Okay. Next slide, please. Okay, so
Now, let us determine the percentage, rate, or percent and base by finding the term inside the box through its giving meaning. So, blank is the whole or total. So, unsa ka na sa Teacher Rayan? So, pili lang ta atong ganihang nga atong gina-introduce, no? Katong rate, percentage, and base. So, Okay. no ato nila ang whole or total. Okay, Okay. so, based actually from the given meaning, ang whole or total ato is the base. Yes. Okay. Okay, another. So, blank is the number with percent. Yes. Na Okay. siya. Okay, based from the definition while ago, so from the given meaning on the information, rate is the number with percent sign or percent symbol. Therefore, our answer is The blank rate. Yes, the rate. rate. Yes. Okay, so another, blank is part of a whole. Okay, so again, mabalik ta sa definition na gihatag ganina. A part of a whole is called percentage. Okay, Yes. so therefore, our answer there is Percentage. Yes. Okay. Sige, ato lang itry. Yes. Okay? Actually, dili pa ni siya part. Let us try mga bata in a problem. Okay? So, 50% of 50 is 25. Yes. Okay? So, unahon na to, unsa ganito ang naay percent sign? That's the rate. Oh, so, kung makita na mo ang percent sign, klaro na. ibutang siya sa rate. Yes. Para duha na lang. Okay, so, kanang 50 and 25. Tanawa ninyo. Asa ka ang whole, anak? Yes. Diba? Ang kinatibukan. Based So, from the information Ma'am Rayan kaganina, ma-identify nato nga kanang the number after the word of, Yes, preposition that's- of is called The as base. Yes, that's Okay, right. so ang of That's the total. 50. So ang base ana is 50. Yes. Oh, kana sa 25 kay siya man ang nahibilin mao din na ang atong Percentage. Rate. Percentage. Percentage. Yes. Okay. Okay, we have also another example. We have 32 is 40% of 80. So first, aha ka diha mga bata ang ato ang percentage. So asa ka gana, teacher? 32. Yes, Okay, that's right. 32. Sayo na kay siya identify. Ako ang technique ana sa una when I was still in Na- school. Pangitaon ako una ang 9%. Yes. Din para maduha Mag- mabilin. Magmuna na kung asa ka ang base. Yes. Nice technique, teacher. Yeah, so 40% mo na ang atong rate. Yes. Then again, sa klugan na gagawin ni Michelle, na of, di ba? Of 80. So, That's the base. base. So, ang base ni Ana is 80. So, Yes. ang habilin, Of course, yan na lang So, manabili. Tulo raman ka buo. Oh, sa dali ra Yes. kaay siya. If identification yes. lahi po siya nga story mga bata kung problems na gyud kay Yes. analyson na gyud siya. Okay, stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Astral Academy Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta.
And we are back still here in In Astral Astral Academy Academy Cyber Cyber School. School. Sige. So, Okay. proceed ta sa atong mathematics for Grade grade 6. 6. Okay, Sige. so, naandan naman nato ni no, you had been solving routine problems for the past days. Yes. Okay, so, karon mga bata, atong competency for math is solves routine problems involving subtraction of integers Yes. using appropriate strategies and tools. Yes. So, in solving word problems, these are the things that we should always remember. Step 1, understand the problem. Step 2, plan how to solve the problem. Step 3, solve the problem. And step 4, check if your answer is correct. Correct. Oh, kana Yes. laging upat ang balik-balikon nato mga bata. Yes. Okay, so ato sang balikan how to solve how to subtract integers. Sige, Yes. Sir Ronel. In subtracting integers, add the additive inverse of the subtrahend to the minuend. So, ang additive inverse is a number that is opposite such as positive 5 and the negative 5. They are inverse, additive inverse. And also we have negative 4 and the positive 4 and others. The sum of the two opposite integers, and of course, 0, kay positive, negative, the same number man siya. Okay. So, actually, makita po na siya sa number line, mga bata. The Yes. same distance man na sila from 0 sa number line. So, automatic, kung inyo siya lang isum or i-add, 0 gid ilang answer. Yes. Okay, so, pasana positive 4 plus negative 4, that's 0. That's right. Negative 17 plus positive 17, that's 0. Yes. Kung tunga man gud niya si 0, ana. Kung imo siyang Okay. forward. Okay? Sige. So, natay sample problem. Okay? Ma'am Michelle, can you read? Okay, so I'll read to you this problem. John and Carl participated in a race. John ran a distance of 6 kilometers. Carl ran a distance of 5 kilometers. So what was the difference in the distance they ran in the race? Okay. Kung di siya integer, dali na kayo siya, no? Oo, but we're talking here of integers, mga bata. So, let us have these steps. Okay, again, first, Jud, is you should understand the problem. So, in understanding, natay duha ka pangutana, what is asked and what are the given facts. Yes. Okay, so based on the problem, what is asked is this. The difference in the distance they run in the race. Yes. Okay, what are the Okay. facts, Sir Ronel? Okay, what are the facts based on the problem nga atong ginabasa kaganina? So, John ran at a distance of 6 kilometers and Carl ran as distance of 5 kilometers. So next, after understanding, Mama Michelle, So after understanding, we are going to plan by writing the number sentence. Yes. So 'di ba kay nag-run man siya 6 kilometers and 5 kilometers, but we are going to identify the difference. So that means ang symbol na gamitan is Minus minus or sign. Yes. the operation is subtraction. So That's that right. the number sentence will become positive 6 minus positive 5 is equal to n. so nga nung positive siya. Di ba, when you run, padulong manggid ka dito, no? Forward. You will just negative siya kung pa-backward. Yes, Wala pa that's siguro right. magdagan pa-backward. Yes. Okay, so actually, class, in integers, makita ninyo ay yung mga symbol based on the words, mga signal words. So, they are running, padulong mala dito, Jod, ganun na, so positive sila po. Yes. Yes. Okay, sige, next. So, how Let's are we solve. going to solve? So, na naman tayo given din, no, nga, number sentence nga positive 6 Yes. minus positive 5. 5. So, ang kakuan lang aning subtraction, mga bata, is the additive inverse. Yes. Diha naman kita ani maglisod, pero sa yun lagi hapon siya. Kaya basta lang katimaan mo sa iyang rule. Okay, Yes. ato lang isulat ha, even though na siya sa inyong screen, no? Mga bata, timanin ninyo. Positive 6, butangan niyo siya minus diri, no? Yes. Minus positive 5. 5. Okay? So, ang sa ang ruling? Change the sign of the subtrahend. Kay humuo man siya additive and reverse, di ba? This is our subtrahend. Kasi Yes. si positive 5. Okay? So, positive 5 man siya. So, mahimo siyang negative 5. That's right. Okay? So, mahimo din siyang negative 5. Negative 5. And aside from changing the subtrahend sign, proceed na ta sa addition. Yes. So, wala dyan ay siya subtraction sa integers. Kay mahimo man siyang addition. Yes. Okay, so, karon positive 6 plus negative 5, if you recall the rules of addition, kung dili sila pariha og sign, unsaon sila? Subtract. Sila and then retain The greater sign number. of the greater Greater number. number. Yes. So,
positive 6 and negative 5, isubtract mo doon sa bisag addition na siya. Sa ruling ha, remember manggod mo sa ruling. So that is 1. One. And our greater number is 6. So, Take the positive sign. 5, yes. Okay, so, ang answer diyan, ang problem is, the difference in distance is 1 kilometer. Okay. Okay, so ana na siya. Okay, we have also second problem. What change in temperature does a worker experience in a grocery when he goes down from vegetable section at 4 degrees Celsius to the meat section with temperature of negative 18 degrees Celsius? Okay, so again, no, integers, naa siya gapoy signal words. From the meat section, 4 degree ang ihang temperature. Yes. Dayon, naog man siya sa meat section. Ang meat section kay 18 mas- man siya. Negative mas bugnaw 18 siya. degrees Celsius. So, kung sa'yo pangutana, What is When the it goes down man siya, ma'am. So that means Difference. you're going to find the the difference. change Yes. of temperature, di ba? Okay, so again, change of temperature when he goes down, so minus siya. Yes. Okay, so again, first, you should Understand. Oh, so by answering what is asked and what are the given facts. Okay, Yes. so makita niyo din ha, mga bata. Now, another step. Step 2 is Plan. Yes. Writing the number sentence. So let us base our number sentence from the given facts. Diba kay nag-start man siya og 4 Four. degrees Celsius. Yes, That positive. is positive Four. 4. down Then siya. change man siya, ni down man siya. So we're going to have minus. Yes. Then the temperature there is negative 18. So that is why we have there The negative negative 18 is equal to n. Okay, sige. So, solve nato siya. Here. So, positive 4 minus negative 18. So, again, ang first step is Change the sign of the subtrahend. Yes. Okay, the additive inverse of the Subtrahend. subtrahend. So, from here, positive 4, negative 18 man siya. So, mahimo siyang siyang positive positive 18. 18. Yes. Karon, Proceed to addition. Oy, napariha na silang puro positive. Positive, yes. So, i-add na siya kay pariha man sila og sign. So, 18 plus 4 is 22. That's positive. That's positive. Yes. So, positive 22 or 22 degrees di ay ang na-decrease sa iyahang temperature. Yes. Okay, from positive 4, na mo siyang negative 18. Yes. So that's right. Okay. So, next slide, please. Okay, we proceed now to our grade 6 science. We have the competency. Describe the uses of simple machines. Okay, what is a simple machine, Teacher Michelle? A simple machine uses a single applied force to do work against a single load force. Yes. It makes works easier, faster, and more convenient because less effort or force is being exerted. Okay, so kanang simple nga pag-ingon, when you say machine, all mga things nga makatabang nimo para mas mapadali ang imong trabaho. Yes. Okay? So here. Yes, I remember the movie nga Three Idiots that way. Okay, Yes. so nakuan. Sige, so how to describe the IA simple machine? Okay, Sige, for pwede sa slide balik, 45, sir. please. Okay, sige, here mga bata. In describing a simple machine, na atay format nga i-follow. Yes. Okay, we teach you how. First is, you write the simple machine. Ngalan niya. Okay, ngalan niya, for example, is it a lever? Kaya mura giniscuss na gahapon, di ba mga bata, kung naka-remember mo, sa different types of simple machine. So, na lever, na sa to, Pulley. mga wheel and axle. Okay, so again, sige, una yung buhaton, you write the name of the simple machine. Yes. And then you follow it by the user of the simple machine. Or the Or kinsay user. It's the user dyan. Kinsa Iyan ang mo gagamit. sa simple machine. And then you followed it with Slide 45, please. with Ah, the use, of yeah. the simple So, tulo lang yun ang bantayan, teacher. First is the simple machine, followed by kinsa mo gamit. Yes. Then the third one is the Unsa niya unsay paggamit. gamit sa simple machine. Yes. Yes. Tulo ra ka. Sige, lang mga bata. Pagka-simple, teacher. Sige daw. For example, no? Nata din hay example nga simple machine. Yes. Kay Ma'am Michelle, unsa na siya? So the first example of simple machine is a lever. Yes. It is a simple machine that is used to separate, push, pull, and lift things. Yes. We also have their statement that Dino wants to cut a string for the clothesline. To cut the string for a clothesline,
Dino uses a scissor to do his task. Yes. So, scissor is an example of a liver. Yes. Sige, so how to describe? Okay? Okay, sige, Katong sige. ganiha, no? So ganina, di ba ingon ta sa process? First is name the simple machine. Yes, So then- sabi sa ganiha nga kuan is a scissor to no? Yes. Okay, so you write a Scissor, yes. And then after that one, you identify who The is the user. user Yes. of the simple machine. Based kanya sa tuition, it was Used by Dino. Oh, Yes. okay. Then it will be followed with how he used it. Diba? Yes. So he used it to cut a string for the Clothesline. Yes. Then you connect. Connect na dayon. Okay, So it forms one statement na dayon, teacher, or Yes. it could be a paragraph kung taas jud ang kuan. that's So what it based sa says. gaganina, based sa ato ang ginabasa nga situation kaganina, so mauna ni ang ato ang pag-describe sa usa ka simple machine which is a scissor. A scissor is used by Dino to cut a string for the clothesline. Nana ra di ay. Kaayo no? Okay, next. Mga Michelle. So we have the second kind of simple machine is the wheel and axle. A wheel and axle is a simple machine used to transfer force from one to another by multiplying the effort applied. Yes. So let's read. Let me read to you the statements. Mang Marshall needs to return the claw hammer to his kumpare. He wanted to reach there in a short period of time, so he used a bicycle instead of walking. Yes, mas dali gyud maabot magbike no kaysa maglakaw. Sige, so how to describe that machine? So Yes. what is the name of the machine? A bicycle, yes. Then who used it? Si Mang Used by Marshall. Mang Marshall. Yes. And how did he use it? To Return the claw hammer to his kumpare. And Yes. let us connect it, mga bata, to form our description of the uses of simple machine. So Yes. it will be, a bicycle is used by Mang Marshall to return the claw hammer to his kumpare. Yes. Dali So yung lang ana lang di tayo, ay no. Okay. So mga bata, dili na to kalimtan mga bata ang ato ang ikatulong attendance marker nga makita din ha sa inyong ibabaw sa inyong screen. Yes, importante. And of course, kaya, no? Kay absent mo kung wala mo yung attendance Yes. marker. Okay, pasalamat na Teacher Rayan. Yes, and before we're going to end our discussion for today, allow us to say thank you to our HDS or GASEPE for this. Okay, next. And pasalamatan usab nato atong mga technical team nga technical boys nga naa sa atong atubangan karon nga abtik jud kayo makaklik. Yes. Okay, we'd also like to thank our learners and Yes. our parents who bears with us through the FB Live. Yes. Okay? Yes, So this has been Ana Michelle. Ronel, Teacher Rayan. this is Astral Astral Academy Cyber School. Bye. The Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo.
maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily.